Ayusa, paksit ang manok sa silingan, gipanggukod sa mga singkaong. Porting pagkaayusa, pagkaninduta og sabaw ni. Grabe pang pagkatambuka. Kuhaan na itong kapayas. Isagol na yun ikahuman. Di matabas-tabas, grabe pagkalami ang sabaw ng manuka. Higupan na itong sabaw pag-ayo para di ta malakansi og masakpan ta sa tagiya. Nasulbad yung tukbunonon sa mga singkaong. Wanay na kapasundayag, kay basig maabta pa ta sa tagiya. Alhos. Di na pod, sugdan na nato. Murag wa na man ginipuas ang kainit sa panahon karon. Mangita po tag init nga sabaw. Ato sa nisaburan ang mga manok para moduol. Ato asang panawagon para manuol ang uban. Grabe pagkadaghana ning mga manuka, klase-klase lang ang tag-iya. Og diri nakapag natagdakpuno nato, kaning bayha atong pikhan. Miabot man lang gud ni kaliting manuka diri sa tuwa. Og diring dapita nagbinaro po ning manuka, grabe pagkaidlasa. Asos ano guna, wag gud masigmitan. Basig nagtuon siyang manuka og di magukdan. Igukod. Da, sud. Di pod matabas-tabas, grabe utok na pod manuka. Grabe kusuga makadagdagan, mura mag-apil og maraton. Nakupit manok natin yan. No. Drugod. Tuara giusig na ta sa kanding pagayo. Dugaya ba magukdan aning manuka? Yan na. Ali. Pagda. Og diri porting pagkapabura, may pasok saad. Amatig pangatangan na nas mga singkaw na largo ang mga lotsanan. Porting pagkaayusa, dito siya padungdagan sa mga singkaw. Aw paksit, siguro atong tukbunonon. Alahos, unay nakapasundayag, ato na ning pikhan. Pagkahuman, akuhaan na nato nagkapayas. Kuhaan na nato nagdokabok, daog na. Kapayas yung pinakaayos na isagol sa bisayang manok. Diarang nakuha sa kasingkaw, daog na ni. Amatig, inita na po na sa kasingkaw ng tubig. Iitsa na po na itong sugdod ang mga troso. Ato ning damdaman para dali mo bukal. Ato ning paspasan para di po tamaabtan sa tagiya. Agi maniho po na sa kasingkaw na sa pagpanit itong kapayas. Kay minit naman atong kitak nga tubig. Ato na isog sa tubig init atong dinakpan. Pagkahuman, ato na din ang pikhan sa paghimulbol. Gitabangan na nas mga singkaw na para madali ang proseso. Grabe pagkaninduta sa lawas Grabe gyud ayo sa og sabaw ani. Paghuman og himulbol, amatig kitagod-tagod na nas usa ka singkaw na largo. Wa na kapasundayag ato na nagitakang di atong kaldero. Pikhan na tres pagluto. Buyokan na tanag idibol. Pagkahuman isunod na tanag gisal atong mga materyales. Pangpabaho ba? Pagkahuman ato na isunod og lunod atong gidukdan. Ato sa nagisalundaan sa atong mga materyales para mununot gyud iyang baho sa kaunuran ba. Pikhan na yun sa pag-ukay kahuman. Goods kayo porting pagkaayusa. Butangan day nato aning kugon. Pangpabaho-baho pod ba. Paghuman nato gisal, sabon na nato nag-usa ka pitsil. Higot tag sabaw pag-ayo syaro. May nang di alakansi og masakpan. Okay daog ato sa ning latanan og usa ka adlaw og tunga. Adera ato kunong ukban, ato kunong testingan og madutlan na ba. Murag di pa man gyud madutlan og kuriton sa luwag. Kuwang pagyugdok adlaw sa paglata, ato usa na pikhan sa pagtabon og balik. Og diri ato na lang ilunod pud atong kapayas para iniglata sa unod, lata na pud atong kapayas. Simple na kay og sagol, pero mao ni siya pinakaayos isagol sa manok na Bisaya. Ato usa ni butangan og barita para humot inig higop ba. After pila ka adlaw natong nilatanay di ara goods na ni. Birhan na tanas pagtimpla, butang ag asin, ay kahuman butanga pud nagpangpalasa nga bitsin. Wa na daghang pasundayag, daog na kay na. Amatik ato na ni plastar na atong hukaran. Pagkahuman ato na ni hukaron atong mais nga sinaksakan og kamuti. Adera parisan na ning kinapayasang manok sa silingan. Sakto kayo kay init ang panahon. Higupa po na nato dag init nga sabaw. Daog dira na plastar na taran. Di ara atong finished product. Porti ra man day pagkadali ang pangitaon sa tukbunonon. Nagsuri-suri ra man ni sa daplin. Wa na daghang pasundayag. Tukbon sa naman kay gusla na kay da. Hala, habhab. Habab. Kinuwang ito. Kuha na naman ito. Tuloy Ako alin mo ha. May ang sabaw Wait yung pagukod. Gag. May takbo nun, sakpang manok. Ibanan ba? Ano padol-dool? Kaya man. Grabe usa. Eggnog. Tukod ng itlog isla. Grabe. Tara. Baw. Baw. Labi kuningo ba? Ano po? Okay. Bigat sabaw. Baw. Halo. Grabe. Tapos na Usam ni. Sabaw nga sing daw. Oh. Judong uy. Bagoy. Kapag di kahang. Nanasili. Ayos ka.
Tigop. Hindi niya to ang angon. Tingob yaw, tingob. Ah! Hanga na. Ang kain ang kahamba magdungan. Ini ang kumahang. Yung mata. Sabaw eh. Ako sila higop po. Ano ba? Dito dulu. Dulu. Darah sablok. Tabos karnaba ba? Ano sa'yo ni? Piki ay. Muli ko rin yun. Mungot na. Ito na. Balik na kakos sa kinog. Mada. Gihigop kaya para naghatag matubang sumon ugma. Patang manok. Silingan. Patang manok silingan eh. Lo di ba niya tuwan yung nadakop? Gawa ang singot eh. Dito ba kung mga singot pa. Singot sa kadlaw. Nga ba, sunod ba? Sabi Dulu. Sabi. Porteng pagkayo sa hinigupay sa mga singgaw, luwas gyud atong tukbononon. Grabe pagkadagkuag mga singot, di matabas-tabas ang usa ka singgaw, porteng lunusa dagkua og singot. May nang masakpan sa silingan dili alkanse. Wa nay daghang pasundayag, mag-shoutout sa ta sa tong mga singgaw. Shoutout kang Coquilla family diya sa Agos Proper Lapu-Lapu, kang Mika Guanzon, kang MJ Tony Laurente, kang Russell Condis, kang Lizay Iscartin, kang Shaina Lynn Solrak Villa, kang Ace Reyes Rojas, kang Neil Kabasaan, kang Gilo De Aiko, kang Nailida Tradio Coral, kang Luisa Miras, kang Roel Pistaño, kang Balodo Ine, kang Raymond Pinlog, ug kang Jovs Atasya. Shoutout tanan ninyo mga singgaw, comment mo mga singkaw sa tong latest upload. Adto ta magkuag first 15 comments sa tong shoutout. Dili lang ta ko tong mga singkaw i-share og like ng video para mas daghang matang matukob.